sa pasagad og ambak kay mag-ambak dara mag-ambak kuan. Welcome back again to my YouTube channel. So for my today's video, kauban ako karon akong bana mga meron og kanang we're trying to get some balo, mga hamig balo guys. So to na siya hatuga una na. Sabi ani upo ani paon sa among balo. Kini kung ano kay mura big taning mata kili. Ay di po pagkuan. Naulahi pagkuan. Kamot kita ano rito. Tulak sa taan ito pa. Kamot gede kay ato abi ni pamugas bini. Pamugas bini ato. Doble kayod gini. Gablar din ko ano rin. Ha? Gablar din ko. Sa meron na pet? Bro. Kita. Tara. Hindi kita sa kuan.
pugot. Pugot pa daw yung dawi. Ano, pamaluan eh. Klaro. So, praise the Lord. Danami pugot.